Napalgang patay ang usa ka 60 anyos nga lola sa Purok Beauty in the Sky, barangay Lapu-Lapu City ni atong buntag sa Pebrero 1, 2025. Ang iyang anak mo'y nakadiskubre sa iyang lawas nga may plastic bag nga nagtabon sa ulo ug adunay samad nga gitungo ang bunog sa abaga. Suma pa ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, tigpamaba sa Lapu-Lapu City Police Office, ang ilang investigasyon naglambigit sa posibilidad nga gitulis una ang biktima sa wa pa kinipatya. Gikumpirma sa mga otoridad nga nawagtangan og kwarta ug sakyanan ang maong biktima. Ang biktima nga si alias Mildred, usa ka meat vendor sa Lapu-Lapu City Public Market. Ang gituohang suspect nga paryente sa biktima mo'y kuyog niya sa bahay ug gidudahang mo'y nida sa sakyanan sa biktima. Bisan og gituohang musakay kini og eroplano tungod kay ang sakyanan sa biktima nakit ang giparking dool sa airport apan wa makita ang pangan sa paryente sa mga outbound flight sa Mactan Cebu International Airport. Nadiskubrihan ang patayng lawas sa biktima sa ubos sa iyang kama, adunay samad nga dinunggaban sa tangkugo, gituok og giputos og plastic bag ang ulo. Nakita usab ang daghang bunog sa iyang lawas ug mga lama sa dugo sa iyang panimay. Gitinguha sa mga kapulisan nga ipaubos pa sa dugang pang-autopsy ang patayng lawas sa biktima aron masusi ang uban pang detalye sa maong krimen. Wa paghihatag ang eksaktong kantidad sa kwarta nga nawagtang ug kaptangan nga nada sa maong suspetsado. Ang lawas sa biktima naa karon sa usa ka punerarya sa Mandaue City samtang nagpadayon ng investigasyon ug pagpangita sa maong suspect. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugngan sa paghatod sa nag-una ug labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.